Sound check 1 2. Sound check. Sound check 1 2. Ginoo, bukang akong mga ngabil. Nalika mo, simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Ngahalang ka nato, gisulay ug gisakit. Sadya kita sa Ginoo, maningit siya palipay sa Dios nga atong manluluwas. Halika mo, simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Ngahalang ka nato, gisulay ug gisakit. Na Dios nga dako ang Ginoo, hari nga dako ibabaw sa tanang mga Diyos. Naasa iyang kamot ang kautlanan sa yuta, ug ang mga kahitas
sulay ug gisakit. Iya ang dagat ug siya gayoy nibuhat kaniya, ug ang kamad-an gitukod sa iyang mga kahamuhot. Dali kamo atong simbahon, manghapa kita, at ubangan sa Ginoo na mibuhat ka nato. Dali kamo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo, nga halang ka nato, gisulay ug gisakit. Kay siya gayud ang atong Dios, ug kita iyang lungsod, mga kanero sa iyang pahanon. Sa kapatan katuig gisulayan ako niini kaliwatana. Umiingon ko, may silang salag sa kasing-kasing. Wa mag-ila sa akong mga dalaan. Dali kamo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo, nga halang ka nato, gisulay ug gisakit. Sa ingon anong pakusod sa akong kaligot-got, na dili sila makasulod sa akong pahulayanan. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, katuigan nga tanan. Amen. Dali kamo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo, nga halang ka nato, gisulay ug gisakit.
Malibag talayo ka nato ang ilang lubong. Ang nagpuyo sa kalangitan ng yamid kanila. Nang sulti kanila diha sa iyang kasuko, ug diha sa iyang kapungot nagpaukyab kanila. Ako hinuno ang ipabaro niyang hari, ibabaw sa santos na bukid, magsasangyaw sa iyang himbutan. Harian mo sila diha sa paranga uthaw. Daw sundang mamimikpik, husgayon mo sila. Malagari ang Ginoo diha sa kahadlok. Ikat-uni ang kapantunan kay tingali masuko ang Ginoo. Malaglag kamugikan sa dalang ang iyang kasuko. Ulahan ang tanan himayang sabahan ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon, sa katuigan ng tanan. Amen. Nangharong ang mga pisayuta, ug ang mga punuan ngan sa pag-ugo. Batok sa Ginoo, ug batok sa iyang Kristo. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko, ug ang akong bistan ilang giribahan. Layo sa pagluwas mo ang mga pulong sa kasalanan ko. Diyos ko lang tuwawan ako maadlaw ug buhay mamati. Ang grabing ingani sa akong kabuhan.
man ikaw dinay sa Israel, nagpuyo diya sa santos nga langit. Nilaong kanimo ang among mga amahan, nilaong silang ikaw niluwas kanila. Pinakanimo nilaong sila, huwag sila maulaw. Ako hinunua ulod ug nilitaw, pinamay sa katawan o silbikway sa lungsod. Ang tanang nagtanaw ka namo, nangyakit ka nako, nagbugal-bugal sa pagsulti, nagyango-yango sa ulo. Nilaong siya sa lumo ug nasa kaunili, kamuluwas kaniya kay nahigugma kaniya. Ikaw ang ipagula ka nako gikan sa tiyahan, ang kalauman ko gikan sa dugan sa akong inahan. Itugyan ako nimo gikan sa pagkatao, gikan sa tiyan sa inahan, Diyos ko na ikaw. Ayaw palayo kay doon na ang kasakit, ug way laing makatabang kanako. Ilibutan mo daghang nating nga bata, tambok nga mga turo nagapiit ka nako. Ilang gibuka ang ilang mata, daw liyon nagsubad ug nagnuot. Iniumihimuok ko karon, ug nagkatibulaan ang tanan kong kabubugan. Ang akong kasing-kasing ingulog tanong, nagatunaw sud sa tiyan. Mitus gigawon ang akong kusog, ug ang akong dila mipilit sa akong lingag-ngag. Ug ngadto sa lapok sa kamatayon, bitalan mo ako. Nagilibutan ko daghang irog, ipiit sa nagbuhat ug dautan. Ibay-bayan nila ug diin, ihap nila ang tanan kong kabubugan. Apan sila nagasumbong lamang kung nagatukan ako. Ibahin-bahin nila ang mga sapot ko, ug ang akong biste ilang giribahan. Ginoo, ayaw ipalayo ang imong manawag, at imana ang paglaban ka nako. Sa kawagitan sa inagiman ang akong kalan, ug gikan sa mga iro luwas sa
kasinugdan karunong sa gihapon sa katuigan tanan. Amen. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko ug ang akong biste ilang giripan. Nakikiisog ang naginam-inam sa akong kalam, ug naninguha ka nakong nautan. Ginoo, ayaw ug barlungan niya sa imong pagsilaon. Ug ayaw sa kasapi niya sa imong kalibuton. Kaya ang imong mga ulyong mitagoy ka nako. O mga hindi ka nako ang imong kamo. Walay maayo sa akong ulod, tungod sa nagharong mong kalikot ko. Huwag kalinaw sa akong kabubugan, tungod sa akong kasalanan. Kaya ako kadautan nagtamak sa akong ulo. Imnon ug dakong ka nagabukat sila kanako. Nangadunot ug nangalata ang akong kasanggan sa akong kabuuan. Naalaot ako masulubon sa akong paglakat. Nayugot akong nahiubos gayon. Imuaw akong gikag-agos sa akong kasing-kasing. Ginoo, sa atubangan mo ang tanan kong pangahandoy. O ang ako kalimot Nagpumpok-umpok ang akong kasing-kasing, manakoy kusog. Hawa na sa kahayag kining mga mata. Mga higala ko o kasilinganan, nagbarog at bangkana. Ako hinuon daw bungol wa mamati. Kung ingong amang wa magbukas akong baba. Ilahuman ko ikaw, Ginoo, ako paminawon mo. O dili magpalabig kalipay ang mga kaaway ko. Samtang nagdudulinas ang akong mga diin, sila lan multig dagkong butang patukan ako.
mahimong andam ako alang sa lapdos. Ug ang kasakit kanunay niya sa akong atubangan. Sa pagkaamgo ko sa akong kadautan, ug sa pagpalandong sa akong sala. Apan ang mga kaaway ko buhi, ug paskog labaw ka na ko. Ug napilo-pilo ang nagdumot ka na ko. Ang tigbalos ug dautan sa mga maayo ng libak ka na ako. Kay nagsunod man ako sa maayo. Ayaw di ko biyahe Ginoong Diyos ko, ayaw pagpahilayo ka na ko. Dali sa pagtabang Ginoo akong manluluwas. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Nakikiisog ug naghinam-hinam sa akong kalang, ug nainuha ka na akong dautan. Anak, pamatalingog sa akong ginaadman. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Apan miabot na si Kristo ingon og pangulong pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran. Kay dili kini binuhat sa mga tawo, sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tulda ug pagsulod ngadto sa labing balaan nga dapit, sa makausa ug alang sa tanan, wala siya magdalag halad nga dugo sa mga kanding ug nating baka, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turong baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo, sumala sa mga seremonyas ug naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila, sumala sa seremonyas. Ug tungod ni ini, pagkadako padiay ug mahimo sa dugo ni Kristo, kinsa mihalad sa iyang kaugalingon, ingog hingpit nga halad ngadto sa Dios, sa paghinlo sa atong mga konsensya, sa mga buhat nga walay kapuslanan, aron mag-alagad na kita sa buhing Dios. Tungod ni ini, si Kristo naghimo og usa ka bag-ong kasabutan, aron nga kadtong gitawag sa Dios makadawat na sa walay katapusang kabilin nga gisaad kanila.
Nahimo kini human namatay ang mutubos sa mga tawo, gikan sa mga sala nga nahimo nila, samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Diin gani adunay testamento, kinahanglan matuod gayud nga namatay ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ang testamento, samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo. Hinungdan nga bisan ang unang kasabutan may gibug-aton lamang pinaagi sa pag-ula ug dugo. Human basahi ni Moises ang katawhan sa tanang mga sugo sa balaod. Mikuha siya og dugo sa mga kanding og nating baka, uban og tubig, ug gisabligan niya ang libro sa balaod ug ang tanang mga tawo. Ginamit ang isupo ug dilana nga iskarlata. Miingon siya, mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga gisugo sa Dios nga inyong pagatumanon. Sa samang paagi, gisabligan ni Moises ang dugo ug ang tulda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba. Sumala sa balaod, halos ang tanang butang gihinluan pinaagi sa dugo ug walay sala nga gipasaylo gawas kung giulaan kinig dugo. Kining mga butanga nga mga halad lamang ni adtong atua sa langit. Kinahanglan hinluan ni ining paagiha. Apan ang langitnong mga butang nagkinahanglan og mas maayo pang mga halad. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga ginamag tawo ug halad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios, alang og tungod kanato. Ang Pangulong Pari sa mga Hudeyo mosulod ngadto sa balaang dapit matag tuig. Dala ang dugo nga dili iyang kaugalingon. Apan si Kristo misulod aron paghalad sa iyang kaugalingon. Dili sa makadaghan, sa ingon nga paantuson unta siyag makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua sa naghinapos ng tanang panahon, nagpakita siya karon ug sa makausa lamang, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sama nga maoy nahisulat, nga mamatay ang matagtawo sa makausa, ug tapos ni ana pagahukman. Si Kristo usab gihalad sa makausa, aron pagwagtang sa mga sala sa katawhan. Sa ikaduhang higayon, mupakita siya, dili na pagwagtang sa kasalanan, kundili pagluwas kanila nga mainiton nagapaabot kaniya. Sama siya sa kordero nga gidala sa dapit ihawanan. Siya lamang nagkahilom, ug way pulong sa Panginoon
pangutana. Apan sayud siya ngang atong sala mauwi nakaingon. Siya nasakit kita ang naayo at tuwang kinabuhi iya ang kamatayon. Apan sayud siya ngang atong sala mauwi nakaingon. Siya nasakit kita ang naayo at tuwang kinabuhi iya ang kamatayon. Ikaduhang pagbasa. Gikan sa Katekismo ni San Juan Crisostomo, Obispo. Kung buot kita ang makasabot sa dugo ni Kristo, kinahanglan mo balik kita sa karaang sugilanon. Sa pasiuna niini didto sa Ehipto. Misugo si Moises nga isakripisyo ang karnero nga way mansa ug gibisbis ang iyang dugo sa pultahan. Kung pangutan-on ta si Moises sa gipasabot niini, unsaon paggaluwa sa tawo nga adunay kalag, pinaagi sa dugo sa mananap nga walay kalag. Mutubag si Moises nga ang gahom sa pagluwas wala sa dugo sa mananap, anaa sa dugo sa Ginoo. Kadto hulagway lamang niini. Niadtong panahona, sa pagkakita sa anghel sa kamatayon sa dugo sa pultahan, wala siya mangahas pagduol. Ug labi na gayud kaha, nga dili mo duol ang yawa. Hinig kakita niya sa matuod nga dugo, diha sa baba sa mga magtutuo. Ang maong baba, nga maisip natug mga ganghaan sa templo ni Kristo. Kung buot ka pang mo pamatuod sa gahom niining dililhon nga dugo, hinumdumi kung diin kinigikan. Diyon sa niya pagbuhagay gikan sa kilid sa atong magtutudlo. Didto sa krus, gisugid man sa ebanghelyo nga sa namatay na si Kristo apan nagbitay pa sa krus, dihay sundalo nga miduslak sa iyang kilid, ug diha mibuhagay ang tubig ug dugo. Kadtong tubig naghulagway sa bunyag, ug ang dugo sa santos nga Eucharistia. Giduslak og sundalo ang kilid sa Ginoo. Gibangagan niya ang paril sa balaang templo. Ug hipalgan ko ang bahandi nga ako nakaron. Mausab ang nahitabo sa naasoing karnero. Ang mga Hudiyo miihaw ni atong biktima sa sakripisyo, ug ako ang naluwas. Ug gikan sa iyang kilid, mibuhagay ang tubig ug dugo. Minahal ko, dili unta magmakulang ang imong pamalandong, kabahin niining misteryoha, kaya aduna pa'y tinago nga kahulugan, nga ning tungura, buot nako nga ipadayag. Sa ako nang giingon, ang tubig ug dugo
hulagway sa bunyag ug sa Eucharistia. Gikan ning duha ka sakramento, nahimugso ang Santa Iglesia. Gikan sa bunyag, tungod sa tubig nga makalinis, nga nagdala og bag-ong pagkatawo, ug kabaghuan diha sa Espiritu Santo. Ug gikan sa santos nga Eucharistia, ug tungod kay ang mga timailhan sa bunyag ug sa Eucharistia nang gawas man gikan sa iyang kilid, makaingon kita nga gimugna ni Kristo ang Santa Iglesia gikan sa iya mismong kilid. Sama nga si Eva gimugna sa Dios gikan sa kilid ni Adan. Gibutiag kini ni Moises sa iyang pagsugilon nga ang unang tawo nag-agahat sa pag-ingon, bukog gikan sa akong kabukugan, ug unod gikan sa akong kaunuran. Ang Dios mikuha og gusok sa kilid ni Adan aron paghimo sa babayi. Si Kristo mihatag kanato sa dugo ug tubig gikan sa iyang kilid aron pagtukod sa simbahan. Gikuha sa Dios ang gusok samtang natulog si Adan, sama nga gihatag kanato ang dugo ug tubig sa dihang si Kristo patay na. Nasabtan mo na ba giunsa ni Kristo paghiusa ang iyang asawa, ang simbahan sa iyang kaugalingon, ug unsang matang sa pagkaon ang ihatag niya aron kita mabuhi? Ang inahan nagpabuhi sa anak, ginamit ang kaugalingon niyang dugo o gatas. Kita usab, nahimugso ug naalimahan, gumikan sa dugo ni Kristo. Kita nga nagmugna diha sa pag-ula niya sa iyang dugo. Dili pinaagig bulawan kita gitubos, kang kinsang bili mukunhod. Apan pinaagi sa dugo ni Kristo, kansang bili way sukod. Dugo sa kordero nga way puling ug kasalanan, pinaagi niya kitang tanan, makahimo na pagtuo sa Amahan. Ang dugo ni Kristo, Diyos anak, sa mga sala. Dugo sa kordero, ngaway buling o kasalanan, pinaagi niya kitang tanan, makahimo na pagtuo sa Amahan. Wala palingkawasa sa Diyos ang iyang bugtong anak, hinununuwa iyang gitugyan alang sa kaluwasan natong
tanan. Ang akong sala, Ginoo, wag tanga, tungod sa kaluoy mong way sama. Naghasol ka nako ang mga dautan nga nabuhat mo sa imong atubangan. Diha sa sala ako gipanangkot, gipakataw sa sala ulipon. Ang imong hukom makiangayon kayo, ang kadautan ko pili ko ikalimot. Gamon mo nga Ama, magpinudano ang kasing-kasing ko nga dautan, ug maputi sama sa niebe, kay gihugasan mo man. O Ginoo, ka kung pangamin, ug ang akong baba mulitog sa kanay-kanan mo. Luwas ako, Dios, akong pagtatabang, ug ang akong dila magmantala sa kaayo mo. Dili kabot ug dugong sakripisyo, ug ang halad nga sinunod baliparan mo. Ang akong halad espiritu nga mahinusulod, ayaw tamaya ang pagkamapaubsanon ko. Sa kayo mo panalangini ang imong lungsod, mga paril sa Jerusalem, pabanguna pag-usap. Kay gidawat mo na ang nagpuskong halad, kasing-kasing masulugon halad ko sa imong altar. Madungog kong singgit sa kalipay ug mabuhi ko, kay giingon mo ang akong dugan ug espiritu. Ang imong hinabang ug kalipay dili gayud mawala, ug pabalikon ko kanimo ang mga sasala. Maluoy ka kanako, O Ginoo, himaya sa mahanong sala, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Wala palingkawasa sa Diyos ang iyang bugtong anak, hinunuwa iyang gitugyan alang sa kaluwa.
kaluwasan natong tanan. Si Jesu Kristo may pakita sa iyang gugma, alang kanato ug mipalingkas kanato sa sala, pinagi sa iyang dugo. Ginoo, nakabati o nahadlok ako, ug sa kanunay buhi ang imong binuhat. Sa mga katuigan himuha siyang inilang, ug sa imong pagkasuko hinumdumi ang kaluoy. Ang Diyos mo apot gikan sa habagatan, ug ang balaan gikan sa bukid parang. Gitabunan ang langit sa iyang himaya, ug puno sa iyang pagdayeg ang yuta. Nagasidlak sa kahayag, may sungay ang iyang kamot. Diin nagtago ang iyang kalikod. Ikaw migula alang sa kaluwasan sa imong lungsod. Lumasa sila pinagi sa imong Kristo. Itingwag mo ang Pangulo sa gilid, makidiyos. Iubuan mo ang iyang sukaranan hangtod sa liog. Ako nga namati ilabihang kalis ng muro. Papahulay ako sa kayutanan, paadtoa sa lungsod nga tiunay. Ang Ginoo muhi mo sa akong tiil, na daw sa mga lahagsaw. Mamanawag ako nga nag-aawit ining salmo. Himaya sa mahanong sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Si Jesu Kristo may pakita sa iyang gugma, alang kanato ug mipalingkas kanato sa sala,
siya magbuhat ug ingon sa laing nasod, ug wa magpahayag kanila sa iyang hukom. Himayang samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan aron ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Ang imong krus among gisimba, ang imong pagkabanha among gihimaya, tungod niya ng kahoy misulod sa kalibutan ang kalipan. Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya ug pasidunggan pag-ayo. Daghan ang matingala kaniya, kay naguba man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Matingala usab ang daghang mga nasod, ug sa iyang atubangan ang mga hari magkahilom, tungod kay ilang makita ang wala pa nila hibaloi, ug masabtan nila ang wala pa nila madungog. Alang ka nato, si Kristo nagmasinugtanon, ug siya midawat sa kamatayon, kamatayon sa krus. Dugay na kong nangandoy nga makigsalo kaninyo, sa dili pa ako pantusul. Daigunta ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Kay ang iyang katawan ay kagawan sana karon. Gihisan niya sa kamanluluwas, kaliwat ni David ng iyang sulugoon. Mao kining iyang san sa dugay panahon. Agbalingkawas kanunay sa iyang mga ulipon,
sa balaan nga baraha. Ug ikaw bata magkatawgong propeta sa rabing halangdon, ikaw magagatunakan niya sangyaw na umaabot na siya. Aniya ng kamuntagon sa iyang kaluoy, nga mo sila gumubanwa kanatong tanan nga nagpuyo dilikmat sa kamatayon, iyang damdagan ang atong dalan aron kita maglakad nga malinahon. Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Dugay na kong nangandoy nga makigsalo kaninyo sa dili pa ako pantuson. Alang kanato ang manunubos na matay, gilubong ug nabanhaw, uban sa timos nga paghigugma, simbahon ta siya ug atong ampuan sa pag-ingon. Ginoo kaluy-ik. Kristong magtutudlo, pinaagi sa kamatayon mo diha sa krus, nagmasinugtanon ka hangtod sa kamatayon. Tudloi kami pagsunod sa kabubuton sa Amahan diha sa tanang butang. Ginoo kaluy kami. Kristo among kinabuhi, gilumpag mo ang gahom sa kamatayon, pinaagi sa kamatayon mo diha sa krus. Himua nga kami mamatay uban kanimo,
aron mabanhaw kami uban kanimo sa himayang dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo among hari, nahimo kang sinalikway ug ubos pa kay sa tao tungod kanamo. Tudloi kami sa pagpaubos nga maoy nakaluwas sa kalibutan. Ginoo kaluy kami. Kristo among kaluwasan, nagpakamatay ka tungod sa gugma alang kanamo. Tudloi kami pagpakita sa imong gugma alang sa among isig katawo. Ginoo kaluy kami. Kristo among manluluwas, diha sa krus, gigakos mo ang tibuok panahon ug kalibutan. Hiusaha ang tanang nagkatibulaag nga anak sa Dios ngadto sa imong gingharian. Ginoo kaluy kami. Hiusaho nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto sa pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sayo tamaingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwa kami sa dautan. O Ginoo, tagda kining imong banay, kay alang kaniya ang gibudhian nga si Jesucristo, wala magduha-duha pagtugyan sa iyang kaugalingon sa kamot sa iyang mga kaaway, ug bagasab gubang sa mga pag-antos sa krus. Siya nagpuyog naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Daygon ta ang Ginoo sa Dios. Maayong buntag kaninyo kanaton tanan, daghang salamat. Mabulokong adlaw Biyernes Santo.